Pre, pwede mo tana pre. Asa din ni padulong nga dalan pre? Kay murag na saag ko ba? Og ganihar ako dito naglipot-lipot sa unahan pre. Matay. Gani nakitanti ka. Kani nga dalan pre. Kani imong giingon asa ni padulong? Na pre. Padulong man ni sa maling tao pre. Pero di ko kaya. Ay kabuang nimo pre. Nangutang ra gani ko. Naghugot naman dayong kadiha ah. Nagdali ra ba ko? Hugot. Hugot man gani akong pagkigugman niya pre. Pero nga nung iya mamanghapong ibaliwala pa. Di ko kaya tanggapin. Ay nayabag na. Nangutana ra gani ta. Nagugot-hugot naman dayong kadiha. Ay minatay na ni karon. May pamulakaw lang taan ni ba? Buang na yung tawhanan ni. Pre, mo asa man ka pre? Muuli na ko. Bahala ka diha, oy. Diha na pagpuyo sa lasang. Hindi mo mga hugot. Buang na tawhanan ni. Ay nayabag na. Ayaw ko biyahe pre. Wa may padulong dalan ni pre. Magandang